Town Square. Muhag og bugas, sinabang. Santa Agyan. Asan ka mo? Claim? Asa nga barangay? Bayon. Dito na po ito Bayon. Asa dapit? Table 8. Dito naghahanap tao dahil. Dapat 1? Eight. One. Ay, mabot na Lisa ni naong nga. Ay, gay. How ka? Claim ito. Ari Ato ka, linya to ka. Kinasikap po sa kan swagwit na isuna no, kanang istoryahon tayo. Nya taod-taod no, mangita sa padalig ng Quran no, sa padapitan malingkod ani nga linya ha. Okay. Tibol si Ben ano ta? Ubayo no. Oo na, daghanang nanguli, natatagaan ha. Kami lang alas 3 sa kahapono namin. Niabot no. Namin ang tao ng Luzon. Okay. Napagidaghan gyapon sa hapon-haponan ng Luzon to no. Kaya kita mao ni ang linya namo sa Bayon ng Luzon. Kita. Okay. Libre na ang bugas. Okay, may isunan ay taga mua galin niya among silingan may isunan no nya akong pangitaon si Kapitan ubalik akong istoryahon to kung sa klarohon ako kung sa tinuod aning pagpanghatag o kinsay nang hatag ani may isuna no o unsa paghatag ni nga namay ng reklamo kay mao lagi pili daw maklaro na to nasikap na tong paboto ni siya mahuman siya tawag o kinsay ang ipanawagan bitaw. Okay, papaabot na lang taring kilid no ug inusa siya mahuman. Pamunta na yun? Yes. Kay sa vlog na ba? Na may galibag usab mga madyo ning klaro kay kapitan dun ning atong pangutandaan si Joel ang president sa alumni cup kapitan si Juan. Sa nalibog sila ba kisang ko'y panagaan ng bugas nga namuaw man ba? Ang tagaan dito ang sa bugas to. Hindi sin Solopele. Sakto ito Pagmapidabiti. Ano na okay. Klaro ka doon na kapitan na dyan yung sorte nga. Muna mahukog selective kay puro mong sila. Kasi kung chorus pag tapor mo salamat ni Kap nga gipaklaro yun no. Ayan mo kalibog ya. Kay katong wa taga nag-broadcast ito. okay, salamat Kap. Okay. Okay, dito padayon ta og linya kay aron matagaan tagbugas sa panghatag no ang karuhon ko nako ang gingon sa kapitan. Tagaan day gyud ni gayan ni ang katong PWD o katong single parent o katong senior citizen nga kay sunan nga on income no lisod ba tanan lisod. Okay mo gyud tagaan ani o katong mga arang-arangan amo to ay mga buol kay mutaga ito kay nakita nila nga di mo ang nagtagaan mo sa inyong pagkakwartahan kay sunan. Kita tinuod. Okay, mo may sulti sa kapitan, di man ako ano. Okay, klaro-klaro lang na ako ring start. Salamat. Kaya Salamat tayo nag-vlog. Kaya salamat sa hinabang. Okay, salamat. ay sa paya. Oni, padung natang pauli no. Nangatang natin sa highway no. Dari sa lobby sa Pilipinas. Loon Town Square mga kaigsunan dayon sa Kaitag series mga kaigsunan no. May patrol sa patrol ka sa pulis. Okay, mao na niya abot ta sa balay. Dayon natong hilngon o kung sige ka nindot nga bugas ni no kay matud pa nila nindot kuno ni. Bukid Rice mga kaigsunan dili NFA. Di ato yung tan-awan ug tinuod bag yung aga na ko ni lami no wagi baho mga kaigsunan no. Lami gyud ayo. Kita niyo. Maayo dili gini bastos nga pagpanghatag no tinuod gyud nga nindot Bukid Rice yun ang maong bugas mga kaigsunan no. Okay, comment lang mo ug dili tinuod akong gisulti daghang salamat nang adlaw ka tanan bye. Bukid Rice.